Ala. Ala! Ala, dado na kastunaan anak ma. Ate! Kasakay na ko kapap! Usahan! Ate! Lisod na na? Putag bang? Ano na ko taman guys? Masod na naman to. Dagang salamat! Mo ni kabaw guys. Kudaki. Isuna ni Donisyo guys. Look, laki ne? Baji. Ay, baji. Hello. Oh, lisod naman Ada. ito guys. Salamat! Nakasakay na ko kabaw. Ang kaning barsahan ba guys, gamay pa ko anak kasakay. Sa una pa, mutaan pa kong sipunon. Okay guys, ano mo ko sakay? Sakay na po ko barsahan, di na kabaw. Sakay na ko guys, tanan guys. Kung ang TR na anak. Yes! Guys, hanoy, hanoy! Tagbong ko guys! Awit lang, tiguan guys, awit! Hala! Wait ka! Bawa kong ialiman! Ipasin! Ang sarap ng nagkahoy! Tayo pa! Nagkapuntang! Aray! Ha? Pamalo! Ako nag-apasang sabon ang pagawangi-wangion kasi sa ilong pagabira-birahon ay! Ba't nag-eksa ka? Ang ikot di, waday guys, waday ilang malang pa ibugaw sa daghang langaw okay, kapit ako sa maes. Oh, shout out sa driver ni mama. Shout out sa tanan. Shout out ng tanan diha. Woo! Salamat ng dado. Kay nakasakay ko sa kabaw. Sinang dado to guys. Okay, dagang salamat. Oh, bye-bye. Bye. Og shout out ko sa tanan, labi na sa mga igagaw nga naa sa Hong Kong si Nairos, Rosita, si Remirizen, si Delaria, nga naa sa Hong Kong. Og sa mga auntie na sa California, isi. Og sa mga igagaw na aghapon diha og sa Gisuon nasa Florida. Og sa mga tas Manila ang mga igagaw. Ang Gisuon nga nasa Manila sa ano. Og nasa Putin kasi kan diha. Mga igagaw na tanan. Daghang salamat sa inyong mga suporta na. Pareho ko. Daghang salamat guys. Pareho ko sa pag-subscribe sa akong channel guys. Mana lang pala. Okay guys. Pareho ko sa pag-like guys. Ang build ba to guys? Pero makakita mo sunod ang i-upload guys. Daghang